Hi, hello, kumusta ka mo mga gala? Aniyan sa kaninyong kasama sa radyo. Inyong alagad sa kanginan, si Trifon Morales, and then my partner sa mga kodri, si Juan de Tayad. Kumusta ka mo tanan? Asap kita? Always say a prayer mga kaisunan mo na importante. Okay, susminya, no? Kanunay gini siya, asap kita. Okay, ayong pagsalig sa atong ang unahon ginato ang atong pagpanalangin nito sa labang maggawam kay ha. Okay, kitang tanan o ang katawan mo itong unahon ang pagampo paghatag ug kay ginan nito sa atong labang magagawam. Lord, thank you kay Lord kanimo. Thank you kay sa mga grasya nga maghatag kanamo matag adlaw. Thank you kay Lord. Okay. Pero ang sutan po karon og hatagan og pagtagad no. Pinada kini sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa nga P-boy. Kini mo tawo duha sa radyo ni Arellano. Kay sunan ang atong sender si P-boy. Kining grasya usahay kon malaban na natong expectation ba. Usahay, mahimo sang disgrasya. Kung unsa niya akong problema, aron jud inyo masabtan, hinuon ni pagsugod ang tanan. pre. Ako sa kanta ni pre. Si Kanbo sila ka pre. Way problema pre. So, ay mas maayo magduwit lang kita. Ano kantangan ako kinakusgan ba? Okay. Ana nalaki pati wala may klaro. May kanta ro ni klaro ko kaya. Bahala na ko tay klaro yung importante nga duwit ta. Subukin. Okay, subukin natin. Okay, larga. Kana. Okay. Patay ko. Aha. Yo, abli na ko age. Okay. Let me Dong! Ito gipabuhat ni mga kudkuran ba naa pa to? Oh, ano pa man, gano man? Muha man si Marie. Si Maricel mabagay kami to nila sa vlog. Okay. Pre, lakal na ko pre. Resista pre. Ngalit na sila ka par. Nag-vlog kayo na sila sa Maritel mo? Oo, dugay naman good. Ni-income naman na sila. Uba? Nakapausap bitawan sila silang baydong tungod lang sa pag-vlog-vlog. Wow, ha? Mainik, mag-vlog-vlog eh. Maayo kaayo eh. Nakapausap lagi sila silang bahay. Dako ko na gasto ilang bahay. Nakapausap sa silang bahay? Unya, wala talaga kapahimog kuturan? Nakapausap lang bahay? Ay, dili man dong. Karon pa man sila kahuna-huna nga doon na sila content nga magkinahanglan og kudkuran. Mao nga nangita sila og kudkuran. Ila lang ko nung abangan. Mga magsulti nga abangan dahil nila. Imong ingon nga mohuwam, raman. Abada pipoy eh. Naon jud kag kwarta eh. Dili sa taon eh. Dili sa taon eh. Usam taon ka. Samtaon ka mo mihayag imong naon pag ingon ako ilang abangan. Lain pa yato ba? Noon sa man. Usa ka rin no? Kung mag-vlog sabta. Kung kaya nila mag-vlog, uy, rason nga dito ka ba? Mas pagkatig ko nila. Nya kamo ka ng Facebook, na kay cellphone. Kadto pa man ang murag safeguard ang imong cellphone. Ay, problema na rin. Mangutang ta. Sa iyo na, ana. Unsa? Mangutang ta. Kung unsa kinahanglan sa ka-vlogger, palit to na to. Utangon na to. Nya, makaya ni magbayad kung nangutang ta. Ngano kung dili, tagpila man ang cellphone. Depende sa brand, noy. Naitag 20 mil, nasa itag 80 mil. O sa may gusto ni mana. Lisod din ang mag-vlogger eh, no? Tsaka ay. Sama, nangutang ko pagsulti. Kaya magkani mo ang bayad ada monthly. Pre! Bilin ako sista pre. Balik lagi ni. Dungog ko yung mag-vlog mo pre. Kaya kayo mo pre. Oy, bildo. Dako ko kag sweldo pre po, di ba? Napa de kay pre? Tingko Dito ko minaro ko dito ko lang puntahan kay bilin man ako sista mo. Ano tayo mong giingon? Dako og sweldo? Dako si sweldo. Dako og sweldo pero gamay lang sobra. Pero ay, ka-vlog ka na eh. Your wish is my command. Ay, pag sure na pipoy oy. Basta tagaan ta nimog cellphone nga, napay antenna sa TV. Unsam ka eh. Mura man kagway salig na ko. Kay wa gyud bitaw poy. Na unsa sa mga gud kanina to. Unsa to pangayon nimo? Ha? Wa bugod na ko ihatag nimo. Na. Wa kay pangayon na ko wa din na ko ihatag nimo. Gihatag lagi pero lain na. Mga itag sandal palitan tag sinilas. Pre, palitan din ang sapatos. Arili ka na ko mare. Kausa? Naabri ka na pre. Pre, kurbida sa eh. Para ko makuha ko sista. Pero anak gina siya pre oy, mao gina iya sinultihan, mailas bot-bot. Bot ko taon. Nayabog na siya eh. Unay yun man, unay mo na. Ay nalang tapoy, kani adto pag yun ta.
Pakumprahon ta ni mo carbon unya ibis pagtaksi tayo uli kay naidaghang kinumpra pasakyo ng tagtraysikan. Ah, Ay na lang ta po, hoy. Di na dahi kani adto man to. Ha? Karon promise ako nimo ha. I'll promise. Kani adto to. Karon di na. Never nga mahitabo pa na nimo. Kay karon gud ha. Mangumpra ka. Dili na ka magtricycle. Maghabal-habal na ka. Sabot, aksel lagi akong giingon. Mare, ari ka na ako. Lamborghini mo sakyan. Ha? Mapil ka niya, pre. Mapil ka mulakaw niyo. Lakaw na, ay! Lakaw, pre! Lakaw na! Maayo. Mare, ayo. Ay, usa Mare. Ay, Maritelma. Mare, si Sandra ni Mare. Uy, Marisandra. Ay, kanit lang Mare ako rin hungit ang iro usa. Unsa nga, Mare? Iyo ko na humit ng iro. Kuya mo ko nang iro ah. Magpahungit pa di ay. Uy, ayaw ng iro, day. Magpahungit pa. Atong iro, no? Mamaag na. Dili man man lang hit. Ay, bang nagsilong nimo. Oh, dali, lingkod mo Mare, pare. Asa na si pare isyot, mare? Ay, da, ambot asa itong tawhana, uy. Magisian magod na. Ha? Wala din lang si David Pomeranz. Ha? Si David Pomeranz, pre, good. Magisiyan ba? Aba, dia, pre, uy, David Copperfield tingali. Oh, maron. Pastilan. Sangay na ka sila din, no? Yun na, sa ato ninyo, uy. Ay, kuan Mare, di ba miingon man ka nga naaba mi kudkuran imong huwaman, nya imong abangan. Adi ara Mare, among kita. Kanang, dito, mare. Sige lang, mare, ha? Dili na mo ni pabangan ni mo. Ay, noon samtaw ka. Pero magdili taong kumarihan ni, oy. Ay, mao ba? Salamat, pre, ha. Mari, pero kining waman mi makinahanglan kutkuran, Mari. Ang among gikinahanglan ron takuri. Namo takuri, Mari? Takuri? Takuri. Time pa, ha? Takuri, no? Ay, gusto namin takuri, Mari! Naalitit ako rin. Si tatay! Ano sa'y tatay? Nagkadungog kong nanay sa diha nag-away silang nanay ba o si tatay. Niingos nanay, hilam na medyo, naong ni mo murag takuri. What? Dili na mao, Mari, uy. Bitaw Mari ka na. Mangita mi Mari ha. Kanang unsaon day ni mo ang takuri Mari? Ay, gamito na ako para vlog ba? Mao ba? Kani, mare. Magpatudlo niya man mo na, mare, ha? Ha? Patudlo sa man, pre? Kaya bang vlog, mare ba? Gusto sa mga vlog ni, mare? Bitaw Mari, patudlo mi nimo Mari pi. Unsa may kinahanglan anak Mari? Usa ra gyud importante, anak Mari. Kung mag-vlog ka gani, kinahanglan baga kag now. Muro pa story madaan ni ron ta. Hilam day, ikaw. Baga di kuno kay kagnaw, baga ka. Suma, mag-away ta. Kinsa may mahinga na to bagagnaw. Iba ikaw? Ha? Imong kong alag bagagnaw. Pre. Dili man na mo'y buta ko ipasabot, pre, nga bagag naong. Aw, sorry, mare. Ang buta ko ipasabot, pre, nga bagag naong. Kana bang dili mauwaw ba? Bisag unsa ipabuhat, mabuhat yun, dili mauwaw. Oh, kana di ay. Taka man lang kapipoy oy. Mari bitaw Mari kanang. Pwede may magpatudlo Mari? Gituduan mi hinungdan nga napugos gyud kog pangimutang og cellphone para mag-vlog ba. Unya to. Gang. Na ako'y nahuna-hunaan nga content, gang. Usa man na day, ha? Kuan gang ka nang magpa-viral ta, mag-prank ta. Usa nga prank, usa prank. Kunuhay, naglakaw ta. Nya samtang naglakaw ta, giatake ko. Singan? Pananglitan ra na. Mao ba? Oo, maglakaw ta. Nya kal kong giatake. Unya ini atake nako, musyagit ka, muhilak pagid ka. Nya ako, di ko mulihok, di ko mutingog kay giatake man ko. So ikaw ra gyud magbantay. Hangtod ganaay mo tabang nato. Pero ikaw mo kalit lang kag hilom, nya imo silang pasibugon, nya muyam-yam dayon ka. Imo kong yam-yaman aron mabuhi ko. Unya. Inigyam-yam nimo, mubangon ko kalit, mubarog ko kay mulakaw ko kalit. Syarog din na mag-viral. Oh, ang buti may pasabot nga ako kunuhay, dunay gahom ug manambal ko. Oo, ingon ana. Sige. Ato nang buhaton day. Amo na yung practice. Ug sa among pag-practice, nakuha na to namo pero may problema di mi. Unsa pa may problema poy? Ay, wa man da ito'y kameraman. Hala, bungots ito. Pinsa man kay kuhaon tong kameraman gang, no? Ay, kay ba na ko host si Pare Titoy. Pare titoy? Oo, suwayi. Ingna nga, gusto ba siya mo-apil sa itong vlog? Okay, ako ingnon. Unya kaya, so ulagin ang mos pare titoy, misukot siya. Nya pila may sugilanon, nakahimo may content.
ug nakapost na mi sa Facebook. Ug naa nay mga reaksyon. Okay, bago palagi mi, wa kayo mga views pa. O pa kayo mga viewers. Unya to, Dong, makakorta ka taan ni Dong. gang, ingon sila sa Maritel ba? Ingon sa daan ni kuno nilang naagian. Unya, hila dito kuno tambag, ang ilang itambag na ako ba? Di lang doon kuno tamo surrender. Sige lang kuno tag-upload sa Facebook. Mao pa? O, mao na gang. Ug nindot kuno kaayo kon doon na tayo usa ka buok video nga mag-viral. Nya unsaon masad nga ma-viral ta Dong? Sa? Magkaroon na content na nga, kanang moigo yun. Unya, pila may sugilanon, daghan na may nahimong content, ug misaka na nga mga follower, ug may nakasulti na ko nga, maka-viral ko numig usa ka video, makasweldo na ko numi, kay mamonetize naman ko numi. Mauto nga, nanikamot ko nga makakita ko lahi nga content. Unsa Dong? Para mag-viral taday, mag-abang nagkabaw. Ha? Nya unsa man tong kabaw? Maoy atong sakyan paingon sa syudad, paingon sa trabaho ba? Unya, igabot sa syudad, ang tanang tao, mananaw na ko. Ug daghan pa ang mukuha og video. Unya, magbarong man ko. Nya ikaw pod, magpilipinya na po ka, paingon sa trabahoan. Siguro ko kang, nga hasta nga ako mga kauba trabaho, mukuha og video na ko. Di, maviral o talaga kang. Sige Dong. Basin di ay pang-viral magig kaning ato. Sige, larga. Di na kabaw kong. Ilan na tunyo, ako ni kibangan. Ay, may noon kay nisugot si Doño. Unya, Dong ka nang. Dong, o sa kay maayo Dong kung kanang kabaw ba? Ato sang make-upan, atong kalimutan magkay magbarong ba tag mag-Filipiniana ko. Ikaw magbarong, ako mag-Filipiniana. Tuod no? Sige, ato ng buhaton. Unya, pero may sugilanon, ready na sa among vlog. Ready na mi. Huwag amo nang gisakyan ang kabaw, paingon sa syudad. Unya, Dong, daghanan ng tao nga may video na to, Dong. Si Baritito'y ka. tapos para tito ay datan. Nagkuha video. Kwarta na rin. Siguro ko mag-viral na rin. Matrending na rin ko. Dong, tarawa Dong, patay. Pangitaan magkakaanig lisensya o di ba rehistro? Nuyatis na. Ala! Ang kabaw! Ang sabani! Dong, Pipoy! Ay! Ayaw, panggulit. Misuki, kamar, panggulit. Kumaho ko! Sandra! Huwag may kabaway. Patay. Sumili ang atong pangwa nga atong pula. Pagkabayan ko na kalagay niya. Hoy, kabaw! Hoy! Pagpaya! Hoy! Kabaw! Pagpaya! Perting malasa. Kay imbes grasya na ang tato kay matrending Noon sa mga disgrasya naman yun. Nahuga ko ang sawas kabaw. Kunya, nakasapag yun ang kabaw kay gisungay mo yung auto kulor pula. Perting ko ba Ano ako problema ron? So, manin ako. Dako naman noon nagbayran ng tungod ang vlog-vlog. Sa may kumbato na asa mo ibayad itaw na Malihog na bagi ko. Asa may buhat mo na ko? Unsa man kung kamo pasultihon, Pipoy. Good morning, Kuya Alan. Sa tanong mga tao, inom na sa ato ang pinaka-the best nga kape, ang Sed Panyawan Coffee Mix. Nga lami kay imnon na to. Matag-asa ta trabaho tanan. Sed Panyawan Coffee Mix ang ato ang imnon. Salamat kay ninyong tanan. Ate Pres! Okay, og akong pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen. Para sa atong mga high blood, kolesterol, katutaas og sugar, ayog sipyata pag inom kada adlaw gyud. Katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, una ka mukaon sa imong trabaho, inom daan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuto nimo mao gyapon. Usa gyapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka mukaon sa imong paniudto.
Mao gihapon, inig panihapon nimo sa di pa ka magkaon sa imong panihapon, inom na sa daan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na na problema bahin aning kidney ug UTI, ayaw na magkabalaka or kahadlok ana tungod kay doon na makatambal, makaayo, makapaalibyo anang atong gibati bahin aning kidney ug UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 oras. O kung okay na ang imong kidney o UTI, usa na lang kakapsula. Sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og sa tanan mo na itong mga kaigsunan, salamat kayo nyo sa paghimog number 1 ngayon sa number 1 nga plans ang Sed Liniment Oil nga tinuod mo ang tang sa tuwang panuot pamaol panakit sa kalawasan varicose veins katul-katul kutong sa kabataan ilikay pagkita sa ringi kung bugamit sa tuwang Sed Liniment Oil nga tinuod mo tabang na ito nga anarama palit sa butika. Di ba kuya Gili? Sa butika na gyud mga igsoon, sa butika gyud nato papalit ang tinuod og ang epektibo nga kayo nga Sed Liniment Sed Oil. Liniment. Wa gyud na sa gawas. Wow. Sa butika na Butika, gyud. Okay. Og naman kayo na sa gawas, di na tinuod. Di na tinuod. Okay. Butika na gyud. Butika. Og na sila gams. Magbuhat sa Facebook gams. Mo na atong option gams sa Oo. Facebook. Atong bistan ang ganang page Seed Marketing Panyawan Herbals Incorporated. Mo na siya bago. I-type na to ang Panyawan Herbals magigala. O kayo kalimot na atong i-like ang page niya, makita diha tanan ang mga genuine Seed Marketing products. Genuine kayo. O ang mga Panyawan products Seed Marketing mapalit na po na to sa Shopee. Okay. Sa pa Shopee ha. Shopee. O direkta sa butika Shopee ta. Shopee, good. Okay. Basta ang original sa Shopee, butika. Aha. Salamat ha. Nya si Ananias kabituunan. Ano yan si Baskin? Kami ang apelido. Ananias Canilio. Oh. Sa kuan ka, nag-drive niya sa Rosario taxi. Oh, na usugay mamina na to, nya tigabitan sa nisang Sed Liniment Oil. Ato pumasaw ni kanyang bugamit yung Sed Liniment Oil. Kana gyud. Ana gyud. Dudo adult pa kini gyud. Okay lang. Sed Liniment Oil. Okay. Lasan ikaw. Okay. Dado adult po gams ka sa Punay Luginsan, manuroy taon ni sa kanang baligya biton 3 gams. Oo. Magpasaan ni siya nya maggamit yun sa haplas ka Sed Liniment Oil. Oo. Thank you kay Dua, adult Thank you, po. Do. Thank you, kay Do. Taksikin Armando Villarmusa sa San Isidro Talisay. Okay, Do. Thank you, Do. Napay usa. Kisa ba? Si Greg Laborada. Da sa Pul Talisay sa Yo Taxi. Dagan kay salamat no ha ninyo taon. Yuo. Yuo taxi. Oh, yo. Okay. Okay, thank you. Salamat. Uy, napay Rams. Nga nasa anak sa tagiya, Gams, Yuo. Oo, hinap po na, Yuo. Hapon ni. Oo. Sa to din ni. Oo, yo din no. Oo, hapon ha, hinap po na, Yuo. Oo. Ay, pareha rin sa kin siguro ni gapon Oh, igsoon na sila. Adi ay. Sige. Ya, Hala. ang atong bindo dia sa Carbon Gums si Benji Sanchez. Oo. Thank you. Daghang salamat din. Okay, Bob? Thank you! Salamat kayo, regards sa ato ang mga sakop sa BEC, sa Kubong, Oslob, Cebu, sa ilahang leader, si Apling Casio, Sister Apling, umano sabi lang mga member, si Sister Kunsing, Sister Mayet, si Sister Cinda Tolinten, Sister Pilihia, Sister Puring, ang mga kabanan diha, umano sabi si Sister Marcila. O ging masab dito sa kansabot sila, si Sister Terna Meramontes, mga kabanan, salamat kayo. Ayaw ko makalimot sa dili pa ka bumato sa inyong mga kalihukan, labi na sa Adlo Miyerkules, kaya marong Miyerkules ang inyong schedule, no? Gamit ang pagpangaligo na to sa Celebrity Kojik Diho di Soap, no? Tayo kayo kay kusumon tubig kayo diha. Doon ang ganyan mga sangkap ng gluta tayo ng papaya extract o yung mga natural moisturizer para dili mag-dry ang inyong skin. Kutis porcelana, kutis artista, younger looking. Tanaw niyo, murag katulman ni, unsa man ipopuwa, murag na buti-buti, unsa man, Celebrity Kojik Diho di Soap, punya pa kung tala mga sa butika, ang ayaw ninyo kaya, taligami, tanawa ang tatak, Sed Marketing. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sender na to karoon adlaw. Atong sender si Dudong Pipoy, Ate Pres. Pipoy. Pipoy, Ate Pres. Suya-suya lang yun siyang silingan nga murag na arang-arang ba sa pagkabutan tungod na ning vlog-vlog ba. Karon na vlog-vlog po rin sila. Pag vlog-vlog nila, ilang gamit kaning kabaw na Pilipiniana sila kuan. Pilipiniana sila o Pilipiniano. Ano na, Ate Pres? Barong. Barong, Pilipiniana. oo. Sa mga babae, Pilipiniana. Sa laki, barong. Barong. Pilipiniana o barong. Mano yung gisulob nila. Nasakay silang kabaw. Isuki itong kabaw, Ate Pres. Nanungay ang kabaw. Tagak ang babae. Isapot ang kabaw. Gisapot. Ay, dako kayo ito silang views ato.
Oh? Oh, dako kayo. Niabot tong mga tagpila ka milyon tungod ato pagkatagak niya nya gisungay sa kabaw niya. Oo. Oh, ay sikat kay sila to, Ate Pres. Gisungay sa auto. Hasta nga auto gisungay sa kabaw. Ah, samo to, dako kay tong kadami. views ba? Mao to yung usbatan niyo dra, papatid sa kabayo. Kay Ako na lagi kuan bayro nonon. Oh, pero dako sila nabayaran, Ate Pres, sa nahitabo kay gisungay man taong auto taon. Saon kiham taon tong kuan sa auto ano sakay sila tong kabaw. Pero taas kay lang views sa to, Ate Pres. Grabe kayo. Dako to kuan. Dako to sueldo. Oh, income sila tong mga 20 siguro kapin, 25. Nya ang auto nga gisungay sa kabaw. Libo. Pero insurance raman sad. Inana, Ate Pres, no, ang auto nga kuan insurance rang imo harap pag Nganong giunsa nilang auto? gisungay sa kabaw. Sungay mas kabaw kay suki. Magbayad man sa kabaw. Pero nganong auto doon na may auto. Dito sila syudad. Ato ba syudad sakay kabaw. Trabaho. Oh. Sakay sila kabaw kay mag-vlog bidong syudad. Dili ilang auto. Dili ang ilaha ang kabaw. Auto sa laing tao. Ay, Sapot ng kabaw. unsa. Kada Hindi. ko bayran nato sa auto. Natin paambit ko Kuwag yan. na. Sa na ay mabasa diha. Bam sa kay kabaw. Ari ka dire sa Sirak 8 versikulo 15. Karon. Ayaw pagbiyahe O uban kabaw. paminaw sa Paminaw sa ayaw lan. pagbiyahe uban sa usa ka tawo nga danghag. Wala kay makuha niini gawas sa kasamok. Dili sa ingon nga kanang galakaw sila padong sudad nga akong gibasa gitukman ako nga ayaw pagbiyahe. Balikon. Sirak 8 verse 15. Ayaw pagbiyahe uban sa usa ka tawo nga danghag. Wala kay makuha niini gawas sa kasamok. Abig kay kanang nagsakay man sila kabaw padung sa syudad sa ato pa akong gibasa ni ayaw pagbiyahe. Akong pasabot ni akong gibasa karon pwede sad nga sabto nato nga dili ka magbuhat og mga butang nga wala ka masuhito. Kay mahugma lang og nagdanghag ikaw. Danghag yun. Dili sa nga abi ka nagsakay sa kabaw nagbiyahe sila mo gibasa sa oy pagbiyahe. Ang pasabot nga dili ka magbuhat og mga butang nga dili makahatag og maayong panig-ingnan. Gyud tinoda. Kay una lugar sakay sa kabaw. Wata kay baw kanang sitahon niya sila sa kanang Sitom. dili kanang sa kung sa kaninang sa mga hayupan kanang sa asa na siya mo fall agriculture asa na Adi inar. ay nga ana unya kuno ay kay mo lagi mag-vlog sila karon kakuan ka sungay sa kabaw gulit nga mura man nagpurma og view. Pero magyugi. Karon pananglitan ang sungay sa kabaw kung dili pa mo sanggit jud sa kanang kilid bitaw auto kanang dapit sa ligid. Ako man. Tuwad ang auto. Tuwad gyud. O di ba, ang sungay sa kabaw, kalabit ang kabaw ug mukuan pananglitan kita ka na sa makita na to sa Facebook ang iyang sungay itaroy dito sa kuan Leon or Tigre ang kunton nga iyang iwisi-wisi. Tinoda. Pertin Ako yaw og tawo ba maigo. pertin damit ug tao pa may kung mahabwa jung tinae. Hagba gyud basta maigo sungay bam. Pero katong imo ikog mo kaigo bam no. Hain. Hayo to katong ikog nga Uy, imong Ikog tama. siya may nagwisi-wisi sa ikog. Oy, may istorya ta man May ni. Ay, istorya, ganyan man, may eh. Doon istorya. nabitay ka ng nagtugway o kabaw dito sa Bohol. Unyang naggisapot tingali ang kabaw, no? Hapit ba ma kana malaslas ang kanang itlog sa bata. Ha? Kay May mga diri bata? man ang sungay na igom napit sa may bugan. Mo ba? Di ay bata. Kabaw, panawayan, nabi, kanang kabaw ito, panawayan ka? Kana dili ka na basi kanang atol nga kanang murag kanang nakita og babae, namiana ng mga makita og babae mo sa puton. Wapay lang kabaw kasi, aram kasi usap. Kabaw. Nga ginana ngano ka na inana ti presyo nga ang kabaw manungay gyud no. Nahigayon mo sa puton yung kabaw. Pare kabayo O po. kabayo mauna si Lisa sa una ti pres. Patiran ka kabayo. Oh, si Lisa namin sila kabayo sa una. Patiran to si Lisa. Ano man. Naglaog siya. Naglagot ni Lisa. Naglaog siya sa kabayo. Karon dito siya may lubot dapit. Hala no. Oo, patiran yung kana liliyo. Patiran to siya lagpo taon siya ti presyo. Bata pa siya mga edad niya mga 8 9. Kuyaw ano? Oh. Uy kanang kabayo kuyo may pud nagitugway nimo lang kay murag ang paagi ko na anak kanang imo isang hektar nga magpalayo ka sa to. Ha? Kanang magtugway ka og kabayo ba kanang lahi man sa mga kabaw nga pwede rin mong sundon kanang murag ang kabayo murag guru O taas yung PC mo kano kay Uy, kuyaw mga na. sa kabayo. O dili. O kuyaw na ti pres kabayo. mo siguro kanang Gawas og tag-iya gyud kanang nagtubo nimo. Tubo ni mo. Oh, mao na Mo ila, mo ila. Mo ila, yun. Mo ila.
Oo, mo ko kuyaw sa kunoy niya kanang nang balik tas na andan. Kasi mabina sa Ate Pres. Unya lang, ang pang-extra lang na. Balik sa sender. Oh, kamo kay mag-vlog man mo, no? Okay. Kana lang imong buhaton ninyong content. Kana lang dili makadaot sa katawahan. Ah. Pag ayaw mo lang delikadong magsakay mo kabaw, magsubok Kaya na, kay. Total, mo sweldo mo gina Facebook. Kung daghan kayo mo Oh, kaya suda kan kay sakyanan ug magkuhan sila kabaw ran. Pwede makato sila sa may Tagaytay, sa may buntod. Oh, I-vlog maguto, bulog tuyo nila. Pero kuan gud, bam no, basta ka nang sa Facebook ba, og daghan kag viewers, dako imong sweldo, no? awo lagi pero Pareha ng twin vlogs, oh, daghan na kayo sila sweldo. Ato to sa bukid, di ba sa ito magkwarta kay natural mo taga bukid anak dagam. Amo lagi lang to yan karon ani ro. Karon, be. Batang akong butbut sabot nga kanang dili lang makasol og katawhan unta kay ngano niya masulod. Tagayan ba? Oo. Balik ta extra. Ay, kadang, ay, paminaw sa, kadang kabaw mo ilag yun na siya, bam. Mas ila Ba, o kadang kabayo, di ba? Kaysa, ang kabaw mo ila, no? Silang Lisa. Pero katuin mo ha, bam. Lain lagi tuin mo. Paminaw sa wala kay. Wala kay si Ikaw Lisa. sa kabayo. Paminaw sa si Lisa, nada sila buhing kabayo. Oh, na, sa una, daghan. Ngano man iyang papa mamarada. Kabayaan na ilaha, oh. Mamarada? Naman sila abanganan, mga Prada, mga Yung anong ipatiran sa wadi sa kailangan si anak mo sa tagiyaw, wadi sa. Dili, oy, lahi, ba ang kabayo, oh, lahi. Siya, di mo na mo duol sa kabayo sa una. Dili ka ni kabayo, di ba nga kama na dong? Oh, O, ini Ngano- ka na, di ba igo ka, di ka Ngano liyo? mga kadi ng kabayo. Na, Mga mga kain, anak ano, man ng kabayo ba? Ano, sa So liyo? napatiran siya kay dito pag anak sa may sapat ego siya. Kung ako'y gipalag naghatag siya. Paano dili man siya sa may sampo naghatag og laog. asa di ay? Di ba ngano niya man siya dapit sa may sampo. Dili, di agi siya dapit, di ka siya sa nagbutang uglaw ni agi siya. Ah, luyo. Agi sa liyo. Ako moagi ko. Asa ka? Moagi ko di ko na yan kabayo gingkot. Oh. Ano moagi ko lan. Ah. Liliw na kong kilid. Ako nakakatito naman noon. Gola ko ang puzzle, Tihon.